So mayong to mga Lodino. So naritagkuan liluwan tayo nagkuanta nagisumpay nga linyas tubig kay leaking. So nag-vlog mo ganihan ya. Na-mute man diya yung kuan. Sayang ay nag-video hada. Mute ang kamera. Mo ay tingog ni ginamang. So balik og uno ani. So may odto nyo din no. Manatag pa ni odto dayon nangitan na tagkahigdaan re. Kaya itong oras is alas 12:13 na. Dito mahigdaw. Bantay mo na. Yan yung presuhan dapat to. Pila ka layer ba o. Ano, so gamay kaya na maarang tadi. Dito kada kong tao gamay. Masagta. Ano. So mga to. Law nang tambali kay. Alanganin ko ganyan. Pagkabot na po niya. Nagsumpay na ko dag. Nag-prepare ko daan niya. Wala ko makating ang linya kay. Hapit na ito panid ko. Daghang mga hunaw. Ini nga. Sa pasay ka magkaon o uban. Malibang man na. Manang dito ka kuan. So launa na kita. Kahuman. Sawa kayo ng gamit ng tubig. So man no. Balik ka tao niya. So mao niya ito ang sumpayon no. Ano siya? Ayun. Mag-hitting sa ta. Mag-hitting. So na. Sumpay ta. So humanag ito mga Lodino sumpay. Mga niya itong isumpay. So maniang kuan no. Ibukutan nila guma. So okay na balhin sa taglaing destinasyon. Ito tag Esportuna Mandawi. So okay mga Lodi. Muna ka dito sa kuan. Tunog tagi Esportuna. Malita agay sa Kanduman. Sutos Talamban. Ano yun, Esportuna. Tunog kita dito ka samok-samok ni nakukuha ni oy kando man na gyud. Talamban na ta mga Lodi. Doon lang sa Esportuna. Hinay lang tadi. Pagkyaw. Natlaw niya to ah. Safety sa ta mag-drive. Basta hinay. Ayaw sa naghinay kayo. Ayaw sunod. Kasi malit.
Traffic kayo kay wala yung mga kursi uban. Putbol wa kakuta. O sila kakuta sa ilang kuan. O lagi putbol. Abot na ta. Kuan ay kuan. Okay. So, kira man ko ng mga lubi, no? So, diayo na sa mga utang dahil silver.